Uwanon ang tibuok Visayas ug Mindanao tungod ni Tropical Storm Jenny matud sa Pag-asa. Sigon sa ahensya nga gipakusog ni Jenny ang habagat nga maoy magdala og uwan sa Visayas ug Mindanao karong adlaw. Makasinati ang Visayas ug Mindanao ug madag-umon nga kalangitan inubanan sa hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug pagpangilat. Hinuon wala pay giisa nga public storm warning signal ang Pag-asa ning pagbalita. Padayon sa paghinay ug pag-irog si Jenny nga nasigpatan sa sidlakang bahin sa Calayan Island sa Cagayan kagadinang alas 4 sa buntag. Dugang sa Pag-asa nga posibleng dili na maglandfall si Jenny sa Pilipinas. Kung magpadayon ang gikusgo ni Jenny, posibleng mugawas si Jenny sa Philippine Area of Responsibility karong Lunes. Mipagawas na usab ang Pag-asa og gale warning tungod sa dagkong mga balod nga makaapekto sa Eastern Seaboard sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao.